Mabungahong kagabihion mga igsoon live sa takadiyot no kay natay himuon ini ka unya kay naay funeral service after this pero mo lagi ni nagdadali ko kuan ba live so dili sa ta mag shout out ron kay ako ning dalion no praise God ako sa ni i-share so kamo da please share our live tonight kay kanang aron makakita sa natong mga friends and loved ones kabalo na mo. Alright, so done sharing. Kumusta ang iyong adlaw mga igso, no? So again mura ra ni quick live no? Kay na ako'y nabasahan na labian ganini nga verse ba niya. Ako siyang napamalandungan ko nindot gini share no nindot ni siya share para hour mo ba no so anyway akong gi-shout out tanan nga nagtan-aw karon labi na mga OFW mga kapulisan mga akong gi-shout out ang Cebu City Jail tanan nga mga viewers avid viewers and followers nato of Mabungahong Kristohanon 2.0 no akong gi-shout out ang mga subscribers ani nga page no thank you kaayo sa inyong pag-subscribe kunya atong mga star senders thank you sad kaayo shout out sa nako ang 220,000 followers sa atong previous page nga Mabungahong Kristohanon nya ako mong dasig nga paybalua sila katong ubang mga friends ninyo nga followers sa atong previous page nga nanata diri sa Mabungahong Kristohanon 2.0 kay restricted ta didto sa live no so naata diri igsoon nagisgot sa kamaayo sa Ginoo sa pulong sa Ginoo amen so again ako nagaampo kanunay nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas, gitagbo sa Ginoo yung panginahanglan ay naipabor sa Ginoo labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Amen. So, praise God. So again, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section and also don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. No, so after this mga igsoon nami funeral service no 7:30 morning ako ni siyang dalion pero di po na ako paspasok ayo kay lain po no and so wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel please subscribe ang link nasa caption ani nga live kay after this as what I have said mga igsoon 30 days sa kutob niya nga tong live ma-delete ni automatically then that is why ako ni siyang i-download after this unya i-upload nako sa tong YouTube channel aron magkita ta didto mao na nga subscribe na mo free ra na siya mga igsoon. No so natay mga followers daghan nga mag-message na ko nga pastor, kung lingaw pastor sige ra jud kog paminaw sa wali nimo kay di man maputol kay naman sa YouTube channel sunod-sunod man na no. So again, ang link sa atong YouTube channel makita ang caption ang link sa caption ani nga live. Praise God no. Salamat sa Ginoo and our topic for tonight is about prayer. Amatan na ko ninyo nganong moampo man ta. Okay? So again, pasensya na no sa dili kay ko mo shout out ron kay ning dalikyat ko igsoon kay di man ko ka live na. Unta maka live ko unya dito sa funeral service kay gusto sad ko makadungog mo. Unta lang no. So again, ang atong topic for this evening is about prayer. What is our purpose nga nangayo nagampo tas Ginoo? Of course, nagampo tas Ginoo tungod kay in the first and foremost mingtuo ta Ginoo lisod pa do nagampo ta kung di ta mo to Ginoo di ba nya usab pod nagampo ta kay nisalig ta natay pagtuo kay kung wala tay pagtuo sa Ginoo nganong moampo pa man ta di ba so mao na igsoon nganong why we pray first and foremost because we believe in God we believe in Jesus no we believe that God answers prayer di ba mao nang nagampo ta unya nagtuo ta nga buhi ang Ginoo nakadungog sa atong prayer di ba mao nang nagampo ta nya nagtuo sa samtang nagampo ta na sa tay pagtuo kay kung wa magalit tay pagtuo nga nagampo ta useless atong pagampo we pray because we have faith we pray because we believe that God answers prayer we pray because we know that God hears us amen nakadungog siya nato mao nay rason nga namampo ta now ato ning isgutan karon ang prayer no mubo ra na igsoon kay nalang ko ipalawman ipasabot kay dagan kog mga Christians nga nadunggan nga mao ni ilang usa sa favorite verse. No, paborito nila nga verse karon igsoon kani atong isgutan karon. Pero ang uban natingala kay wa man hitabo nila.
So mao na atong isgutan atong palawman. Okay? So before we start igsoon again, kung encourage nga inyong i-share atong live, igsoon. Atoy palanog, kung nay mga naka-bluetooth di hala, birahe. Unya ay kalimot i-mention yung mga higala, labi na kanang mainampuon ninyo nga mga higala. I-mention dire kay about prayer ni. And you can also type at followers, at highlights, at everyone, no? Kay aron makabantay atong mga friends ba, who knows? Usa sa friends ninyo nag-need ani nga mensahe igsoon. But before that, we pray. Okay, magampos ta. Father God, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us tonight. Salamat sa imong gihatag nga kahigayunan, Ginoo. Unas tanan, Ginoo, sa dili pa mi mag-start, mamalandong sa imong pulong, hinluya mong kasing-kasing, andama, aron mahimo kaning takos ug gangayan. And then, tagay mi kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon kanunay anda mo dawat og tambag, mo dawat og correction, og dili lang mo dawat, musunod usab, Lord God. Musunod kay naa diha ang panalangin. And Lord, ako nagaampo sa tanang viewers karon, ipanalangina nimo, Ginoo, as we listen, as we meditate your word tonight. Tuguti nga imong presensya, mabati na mo imong gahom, imong dihog. Amo, Ginoo, ma-feel ang manifestation sa Holy Spirit. So Holy Spirit, gi-welcome ka namo sa mong pagabuhaton karon. This is your moment, and I pray that you let your will be done. Mamuhat ka sa tanan nga nakadungog, naminaw, namati ani. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun kay as always, dili na mo ni matugad imong pulong kung amo-amo lang at kaalam nga tawhanon. According to your word, wisdom in this world is foolishness to God. So, Lord God, we're praying and for heavenly wisdom, guidance of the Holy Spirit para among mapalawman pagyud, Ginoo, ang imuhang pulong karong kagabhion. Wa mi nag-isa og relihiyon, Ginoo, pundok, simbahan, or any groups or denomination, but we lift up only one name, the name of Jesus Christ. So Lord God, you alone will be glorified this time. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Amen. This time we have 46 viewers. Wa pa kabantay ang uban, pero di jud pwede magdugay ta kay 7:30 lakaw nami kay naay funeral service last night ron. Nya kita ang mudala. Okay. Again, igsoon ay kalimota, YouTube channel na to, ang link nasa caption ani nga live. So, don't forget to subscribe kay after this ako ni siyang i-download. Kay 30 days rin ni taman. Then, inikabot og 30 days, automatically ma-delete ang atong live. Dili siya ma-delete kay akong i-download unya akong i-upload sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Amen? So, please subscribe and tell your friends to subscribe sa atong YouTube channel. Prayer na siya mga igsoon. Okay, let's start. English niya itong verse karon igsoon. Praise God. Okay. Nag-ingon diri igsoon si Jesus sa the book of Mark. Okay, Mark chapter 11 verse 24. So according to Jesus in Mark chapter 11 verse 24, ingon siya, listen carefully about prayer. Whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Again, akong basahon igsoon. Mark chapter 11 verse 24. Jesus said, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it. Wow. And it will be yours. Amen. Ang Diyos magkapanalangin siyang pulong. So, tonight, igsoon, this evening, ining kagabihion igsoon, mamanihapon tas pulong sa Ginoo, no? Nini kagabiyon igsoon, nagaingon si Jesus sa Marcos 11:24, English niya itong gibasa karon. Ingon siya, whatever you ask for in prayer, unsa daw atong pangayoon, unsa daw atong ihangyo, no? Pinaagi sa pagampo, no? Whatever, meaning bisag unsa ang atong ihangyo sa Ginoo igsoon, bisag unsa ang atong iampo, bisag unsa ang atong i-request ni Lord kay whatever man, no? Pinaagi sa pagampo. Okay? Next line, mubo ra ni, believe that you have received it, no? Kinahanglan mo tuo ta, tuuhan na to. Amen? Atong tuuhan nga ato gining maangkon. Amen? Atong tuuhan nga ato gining madawat igsuon, no? Dili karon pero basin sa sunod adlaw, no? Kay mao na dapat daw dili magbuwag ang prayer ug ang pagtuo, no? Magampo ta, muhangyo tas Ginoo, at the same time tuuhan na to, no? Kay walay kapuslanan ang atong pagampo kung di na to tuuhan nga atong maangkon ang atong giampo. Amen? No? So mao ni siya prayer plus faith, murag something ana, no? Atong tuuhan, no?
igsoon atong tuuhan gyud. Pero ako nagtuo sad ko nga. Of course, ning pray ta, nihangyo tas Ginoo kay nagi tay pagtuo, pero ato yung ipakita nga ning tuo ta. Kabalo ba ita sa pagtuo, no? Ang pagtuo igsoon atong gipwakay nakita pero murag na kay nakita atong gipakanaa. Ang wa nato nakita mao na faith. Amen. Whatever you ask for in prayer, believe that you have received. So ni ampo ta, ni hangyo tas Ginoo igsoon, no? Natay gi-request ni Lord at the same time ato gyud siyang tuuhan nga maato gyud, ayaw itugot, ayaw pagduduha. Ayaw tuguti igsoon nga ang imong pag-ampo gisagulan nimong pagduda or pagduha-duha. Kay posible ang pagduha-duha may makababag. It serves as hindrance or barrier sa atong prayer. Kung dili tuuhan gyud nato, no? Kay diha sa pagtuo walay pagduha-duha. Again, baliko na ko. Diya sa pagtuo, walay pagduwa-duwa. When we say we have faith, din ayaw ng pagduda. Nga, mahatag ba kanino? Murag imposible man. No! Kung wingon ka igsoon nga, mahatag ba kaniya, no? Ayaw na lang pag-ampo, kay nagduduha ka. Kung dili, samtang mangayo ka, muhangyo ka, muampo ka, tuuhi, barugi, nga madawat nimo. Amen? Ang next line, and it will be yours. Kung makita sa Ginoo igsoon nga ni hangyo taniya, nagampo ta, nya atong gituuhan muabot gyud, madawat gyud daw na nato. Madawat gyud daw na nato. Now, karon igsoon diri ta maghusay. Nganong daghan man tag prayer nga we know it in our heart nga natay pagtuo pero wala nato nadawat hangtod karon. Daghan kay luha atong nausik kay ning hangyo ta sa Ginoo. Apan hangtod karon wala tay nadawat nga tubag pero kabalo ta nga natay pagtuo. Amen? Kita mismo, kabalutan nga natay pagtuo. Mao bitong nag-ampo, may pastor kay naami pagtuo. Pero pastor, kabalo magkahangtod karon. Wala gyapon na itabo. Wala gyapon ni abot. Pila na katuig, pila na kabulan. Sige, hinilak na ko, kapoy na kayo. Pero maura gihapon akong prayer, pastor. Wala maabot. Pero ang kasulatan, pastor, ako ning gikot kanunay. Ako ning gibarugan ang Mark 11:24. Nga sadayang muampo, tatuuhan na to, aron og madawat na to. Pero ngano man ni pastor, ngano man ni Brad, ngano man ni igsuon, nga hangtod karon ang akong pag-ampo na agyapon. Ning tuo man dako. Pero ngano hangtod karon wala man ako nadawat, naglisod ko. Badlungon gyapon akong bana, badlungon gyapon akong mga anak. Kung maginikanan wa gyapon naluwas ako pagyapon ang nisimba. Ngano man ni Lord, nga naaman ko'y pagtuo kay balo ka Ginoo, pero wa man lagi na ako nadawat. Di ba ning ingon ka nga kung muampo ka tuuhi og inyo kining madawat? Pero Lord, you know that I have faith. But why is it that until now my prayer is still a prayer? My prayer is still unanswered. Ngano ka na? Igsoon tagaan sa tamog verse. Mao gini ang rason kasagaran. Luke 16:10. This is the reason why sometimes our prayer remain unanswered until now. Okay? Luke chapter 16 verse 10. Okay, ingon si Jesus na pod. If you are faithful in little things, you will be faithful in large ones. But if you are dishonest in little things, you won't be honest with greater responsibilities. So, bisaya igsoon, kung kapiyalan ta, kung kasaligan ta sa gagmayng butang, mahimo tang piyalan sa Ginoo, saligan sa Ginoo og dagko. No? Kay kung di daw ta kasaligan sa gagmayng butang, uli ta kapiyalan sa gagmayng butang, little things, di sad ta kasaligan sa dagko. Og dishonest daw ta sa gagmayng butang, dishonest ta sa dagko. So atong pamalundungan igsoon sa akong nakita ani is si Lord sad bisag natay pagtuo, di siya basta-basta mopiyal nato, mutubag sa atong pag-ampo kay iya sang tan-aw natong katakos. Iyang tan-aw igsoon ang atong kaangayan, let's say kakasaligan. Amen. Mao ning ingon sa mga igsoon nga tan-awon sa niya una kung kasaligan makas gamay. Tan-aw niya imong gipangayo dako ra, imong pangayo bugat pa tan-aw niya nga di pa kaangayan ani mo dawat anak kay para nako di pa kakasaligan. So magmatter gyud igsoon ang atong kasing-kasing. Magmatter igsoon kung kapiyalan bata, kasaligan bata, or kana bitong angayan bagita sa atong gipangayo gihangyo. Kay sometimes igsoon mao ni prangkahan ta mo igsoon, bisan ang balaang kasulatan nag-ingon, bisan si Jesus pa mismo ning ingon nga muampo ta tuuhi og madawat ninyo, bisag unsa kadako sa atong pagtuo kung di ka angayan sa imong gipangayo, di gyud na ihatag sa Ginoo. Kay bawo ang Ginoo igsoon nga di ta deserving
di gyud na niya ihatag. Bisag pila pa kaluha na ning agas sa imong mata, kung dili pa kaangayan, dili pa kasaligan sa imong gipangayo, dili gyud na ihatag sa Ginoo, di ba? Ana ra na igsoon kay basin ba og kani nga verse ba ma-misunderstood bitaw nato kay abi kay ning ingon si Jesus nga when we pray, believe and you will receive, di ba? Sa diyang moampo ta tuohi og madawat nyo kini abi kay si Jesus mo ning ingon ana, madawat bagyod nato atong mga giampo tanan bisan na atay pagtuo. Yes, ingon si Jesus igsoon kung natay pagtuo nga gamay nga sama sa liso sa mustasa bisan ang bukid mabalhin sa dagat. Si Jesus na mismo. Pero igsoon mao lang ni timan bisan unsa pod kadako sa imong pagtuo, kung di pa ka kapiyalan o dili ka kasaligan sa imong gipangayo, dili sa gyud na ihatag ni Lord. Siguro ang uban maingon nga basin dili pa right time, no? Abi niyo igsoon for me lang, no, mag-uban gyud na ang right time og kasaligan ka kay kung kasaligan ka, kapiyalan ka, meaning sakto na sa nang panahon, no? Mag-uban na siya. No? Lisod man kayo igsoon kung right time na nya di pa ka kasaligan, no? Once moingon kag angayan, katakos na ka, kapiyalan na ka, right time na na. Mag-uban ang right time og kasaligan ta. Igsoon before si Lord, mo ni timan imo bless nato. Before si Lord mo pakita og dagkong butang nimo. Before tubagon sa Ginoo ang imong pagampo, imong pagtuaw, imong paghangyo, gitan-aw sa niya atong kasing-kasing. The truth is this, si Lord igsoon kasing-kasing una gitan-aw. No, dili ang atong gisulti, no? I remember igsoon katong during the time nga si David bitaw gipili niya nga may mong hari, di ba? Gidihugan siya ni Samuel, ni Prophet Samuel. Si Samuel nagtan-aw sa physical appearance sa mga igsoon ni David. Nya ingon si Lord nga, ayaw tan-awa ang makita sa imong mata, kamo manggod mga tao ang inyong judgment nagbasi mo sa makita sa inyong mata, apan ako ang Dios nagtan-aw sa kasing-kasing. Kabantay mo mga igsoon, ang Ginoo first and foremost nagtan-aw sa tong kasing-kasing. The same in prayer. Natay hangyo sa Ginoo, natay giampo sa Ginoo, giubanan pa natog puasa, nagsige pa tag-declare kad ingon ka Ginoo mauni nya kay bawra ba kulod nga basta ikaw mosulti tinuod na bisag unsa igsoon kadako sa imong pagtuo kung mong kasing-kasing dili pa ta angayan, dili pa ta kapiyalan, di ayaw pa mugos, mag-struggle ra ka, ma-stress ra ka sa ending, mamugos ka. Amen. So instead igsoon nga niya nang kung nakay gihangyo ni Lord niya until now wala pa gitubag, isipa o gunaw-na nga siguro di pa ko angayan. Ana, di ka ma-stress ana. Kung imong pugson, imong i-force igsoon, sakit. No, ma-disappoint ra ka at the end of the day. Ikaw ray ma-stress. Hantod maluya ka sa pagpangalagad sa Ginoo, mabackslide ka ngano man tungod kay wa gitubag imong pag-ampo. Pero ang tinuod gitubag na ni Lord pero no lang yung tubag kay di pa ta angayan. Amen. Di pa ta kapiyalan igsoon mo na nga ayaw pugsa. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Na kay anak nga 1-year-old. Unya, dato ka. Paminaw ma. Kamo mga ginikanan, dato kintay mo. In Jesus name, dato ta. Salamat sa Ginoo. Na kay kapalit og kanang sakyanan. Imagine na, 4 wheels. Imong anak nga 2 anyos, magpapalit nimo og auto, magpapalit nimo og 4 wheels. Di ba? Tagaan ba nimo imong anak nga 2 anyos? Di. Ngano man, una, di angayan. Di angayan kay bata, di ka handle, di ka maumo drive. So, akong balibaran akong anak, bisag na ako ikapalit, bisag na ako pila ka milyon dire. Di na ko tagaan, di na ko palitan akong anak. Kay nga naman, para sa iyang kayuhan, kay basin madisgrasya siya, kay di siya ka maumo mo drive. Di kay siya ka maumo motor niya, 4 wheels na hinoon. Ana bitaw, ana igso, no? Di gali kapiyalan, di yun napiyalan sa the same as nato. Ang atong amahang langit noon, He knows our needs. He is so familiar sa ato ang mga gikinahanglan. But sometimes, bisag nindot na kaigsoon itubag niya mo tagbo nang ta siya ba. Gusto na niya i-grant atong desire. No? Pero, kay si Lord, of course, our God is a loving Father. No? Kadungog siya sa atong pag-ampo, pero gitanaw sa niya atong kasing-kasing kung ngayon ba ta. So again, mga igsoon, para di ta ma-stress ani nga verse, kay basin, dako ra kay tagpagtuo ni nga verse ba, no? Basta mao lang ni timan igsoon, every promise ni Lord na ginay kondisyon, ang blessing ni Lord na kondisyon na ipabuhat sa si Lord nimo. Amen. Before si Abraham na nahimong father of many nation,
na siya gipabuhat nga mga lisod pagali kayo aron mahimo bagid siya kapiyalan ba jud siya something ano. Amen. So igsoon maka-encounter gani ka nga verse kay no familiar ta nga verse. Mark 11:24. Whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. No? Unsa kuno atong bisag unsa daw atong pangayoon pinaagi sa pag-ampo tuuhi ug maimo kini. Igsoon, I know familiar ta nga verse. But mao lang ni ayaw pugsa ni nga bersikulo mahitabo nimo. Timan bisag unsa kadako sa tong pagtuo. Look at me. Bisan unsa kadako sa tong pagtuo. Kung dili pa kaangayan sa imong gipangayo, dili pa ginamahitabo. Ngano man, it doesn't mean nga wala na hitabo, wala ka gitubag sa Ginoo. Gitubag ka ni Lord, but ang iyang answer is no. Why? No. No? Pwede igsoon nga, di mo pasabot igsoon nga ning no siya nasayop ka sa imong gipangayo. Posible nga sakto imong gipangayo. But no iyang answer. Why? Kaya di pa kaangayan. Amen? Di pa ta kapiyalan. Kay balo si Lord nga kung iyan yang ihatag, posible makadaot na to. Or posible mawa ta niya, malayo ta niya. Amen? Posible mudako atong ulo, tudluan sa tapagpaubos. Amen? No? So, again, no matter how big our faith is okay, unsa kadako atong pagtuo? Ang nga mauna no? Dili na garantiya gihapon nga ihatag sa Ginoo atong gipangayo. Kay ang pinakauna nga gitan-aw sa Ginoo, ang atong kasing-kasing. Kung deserving bata, kung angayan bata sa atong gi-request, kung angayan bata sa atong gihangyo. Kung makita sa Ginoo nga angayan na ta igsoon, ihatag na sa Ginoo. Amen. Ingon siya kung kapiyalan ta sa gamay, piyalan tagdako, di ba? Kabantay mo. Una na, tagaan pa ta ginagmay nga blessing ni Lord nga kani man kung ginagmay dili kay nato ma-recognize pero wa ka kabantay igsoon nga ang naa nimo karon bisag unsa na kagamay gipiyal na ni Lord mo kay gipanid-an kaniya. Ako sa nagagamay. Tanaw na ko deserving baka. Tanaw na ko nga sa gamay nga naa nimo imo ba kung gipasidunggan. Tanaw sa Ginoo nga okay so di dako-dako. Di ba ana no? Ana man step by step ba? Di dako-dako. Asam ni magsugod ang number, di ba? Number 1 2 3 4 ana step by steps kasak. Anton mo saka, no? Tanaw niya, uy, okay man, akong gitagag dako-dako, kasaligan man gihapon, wa man ning dakong ulo, no? Tagaan na po na kong dako na gyud ni. Hangtod tagaan kag dako kayo kay naman nakita sa Ginoo nga sa gamay nga iyang gihatag nimo kapiyalan man ka. Kaya ako na balik-balik minsan bisag unsa kadako ang imong pagtuo mura kadaka sa kalibutan kung di ka kapiyalan og angayan, di lagi katagaan. Di grant ni Lord. That is why ako ning gi-share nyo karon igsoon kay akong nalabyan ganina ni nga verse kay basin ba mag-struggle hinunta ni nga verse, basin ba magduda, basin ba maluya hinunta tungod ani nga verse kay kani nga verse nag-ingon man nga bisag unsa atong pangayoon sa Ginoo niya atong tuuhan madawat nato kini. Nya magsigitag declare ba, magsigitag quote ani nga verse nga Lord di ba ana madawat man wa man gyapon hangtod karon wa naunahan na lang ka ang imong gipangayo wa nahatag nimo pero natubag sa imong mga kauban. No? Murag masakitan ka ba kay Lord mao man ni akong gipangayo pero hangtod karon wala pa man nahatag pero sa silingan namo gitubag nimo. Murag something ana bitaw mao na mga igsoon nga para di ka ma-stress, di ka ma-depressed igsoon. Hinumdumi igsoon. Kung dili gali na itugot sa Ginoo ang imong pag-ampo, wala gali gi-grant ni Lord. Usalay mo pasabot na. Siguro dili pa kaangayan. Ayaw pamugos, ma-stress ra ka. Ikaw ra po'y kapuyon igsoon. Mamugos ka, ikaw ra po'y kapuyon. Ang maayo ana submitar lang sa imong season karon. Maybe ang imong season karon tigtanom pa ka. So tanom lang, tanom pailo ba tanom maka-harvest ra lagi ka puhon. Ang farmers igsoon dili na magsig-harvest, magtanom na, magbugwal pa na una. Walay mo ditsog harvest, magtanom jud ka. So siguro sa ang seasons ni mo ron planting season pa ka or tigbugwal ba ka. Pero mabot ang panahon nga kapiyalan ang ayan na ka ting harvest na. Amen. Again, dilibot pasabot igsoon nga dako katag pagtuo ihatag na sa Ginoo ang imong gipangayo. Gitan-aw una sa Ginoo kung angayan bata kapiyalan kasaligan. Amen. Kay kung di ta kasaligan, sama sa akong example ganina kani akong anak, makita ko na. Anak, my son is 8 years old. 8 years old. Kani akong anak 8 years old. No? Mangayo gali ni siya nako og kanang motor, no? Example, mangayo siya motor, kanang scooter ba kanang naay usuron, ano? Tingnan na.
automatic bitaw pareha ng mga Mio, something ana bitaw. Nya kamao naman nimo bike. Bisag mangayo pa ni siya igsuon, nya naami kapaliti na mo ni tagaan kay usa bata pa siya. Di pa siya angayan. No? Kamao siya bike lagi pero lahi man ang motor. No? Bisag na pa may kapalit di na mo siya tagaan palitan kay basin makadisgrasya ra niya, makadaot niya. Ingana si Lord. Sometimes bisag unsa kadako sa atong pagtuo. Kaya niya mo declare pa ta, Ginoo kay bao kung dato ka, di ba? Dato ka Ginoo, gamhanan ka, ikaw nagbuhat sa langit ug sa yuta, ikaw ang tag-iyas tanang butang, ingon ka sa imong pulong, mahimo nimong tanan. Yes, mahimo sa Ginoo ang tanan. Pwede mahatag sa Ginoo tanan nimong gusto pero mao lagi ni. Tung kasing-kasing may una niyang gitan-aw. Angayan bata, kapiyalan bata. Amen. So mao lang ni igsono. Kaya hapit na. If ever there's anyone who are watching this time, unya na kay mga daghang answered prayer, ayaw ipugos. Timani igsoon, si Lord, bisan, gani, di pa nimo isulti, kabalo na siya. O ganay imong prayer request, igsoon, pilmiro pala nga prayer nimo, nadungog na nas Ginoo. Bisan pag di na, balik-baliko nimo ampo, nakadungog si Lord sa first prayer request nimo. First time na nimo gibungat sa imong baba, nadungga na sa Ginoo, di na mawa sa Ginoo. Gitanaw lang sa Ginoo ang katakos sa imong kasing-kasing. Amen. So if ever ang imong daghang kag mga pag-ampo igsoon nakadungog gani nga mensahe niya, wala pa bitaw na hatag, still prayer lang gyapon until now, then ayaw pamugos, pasalamati ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo. Si Lord igsoon perpekto. Basta dili niya itugot kay bawo siya. Sakto siya. Di niya wa niya gitugot kay maybe dili pa ta angayan. Nya maybe kung itugot niya makadaot na to. Maybe kung itugot niya igsoon mawa na inuntas Ginoo mo distansya. Kay balo si Lord nga kung ang iyang ihatag makaayo or makadaot. Labaw stan kabalo si Lord kung angayan na bata, kapiyalan na bata, kasaligan na bata sa atong gihangyo. Once makita ni Lord nga angayan na ka, kasaligan na ta, kapiyalan na ta, bisag di na nimo balik-balikon ang imong giampo, ihatag yun na sa Ginoo. Automatically. Why? Because we are a good steward na. We become a good steward now. I mean, deserving na ta. Amen. Kasing-kasing gitanaw sa Ginoo. So, posible nga, sayang atong effort, magluluhod tayo, hilak-hilak, magpasting, tag 40 days. No, bisan pag 80 days atong fasting. Balik-balik at fasting of 40 days, kung di pa, yun kaangayan. Kaya napay gibuhat si Lord sa imong karakter, napay gidale si Lord nimo. Di pa yun na may tabo. Ayaw pamugos. Yes, tinuod nga, whatever we declare in our mouth, God will honor it. Bisag sige pa tag-declare nga, I declared in Jesus' name, mauna, kung di palagi ta angayan. Di, gapon. Amen? Mauna nga, submit lang ta sa season na to karon. Kung wala pa nagitugot sa Ginoo, nya tan-aw nimo, maayo man akong plano, Lord. Maayo man akong gipangayo. Di man niingon nga dautan, pero wa pa nagitugot sa Ginoo igsoon, siguro dili pa kaangayan. Amen. Siguro dili pa kakasaligan. Kaya ingon ng Ginoo, piyalan ka una sa gamay, dayon dako-dako, ano? Before tanya piyalan og dako. Makit-an ta nga kasaligan tas dako. Tagaan na pud tanya mas dako. Murag something ano, ginagmay ba ano? Magmatter ni Lord igsoon kung angayan kita, kapiyalan, kasaligan. And our Heavenly Father knows best. Kabalo siya og angayan na bagid ta. Di man gud ta pwede mo pugos nga kamao naman gud Lord ano sakto. Kaya no. Si Lord kamao. Si Lord ang mas nasayod kay siya may Ginoo. Tawra ta. Lisod pud og maayo pa tas Ginoo. Di na to pwede diktaran ang Ginoo kay Ginoo siya. Di na to pwede tudluan ang Ginoo kay Dios siya. Perpekto siya. Di na to pwede siya pugson kay bawo sa siyang gibuhat. Di ta pwede mo complain kay bawo siya nganong wa pa niya gitugot. Amen. Mao na again aron di ta ma-stress timan ini nga word. Bisan unsa kadako sa tong pagtuo kung dili pa ta deserving, dili pa ginaihatag ni Lord. Kay wala pag ihatag ni Lord, ayaw ka guol, kabalak ka, ayaw pamugos, submitar lang. Still praise God. Paduo lang gyapon sa Ginoo. Amen. Padayon lang gyapon og ampo. Kay usa ka adlaw moabot ang saktong panahon nga angayan na ka. Sa walay duha-duha ang imong gipangayo ihatag na ni Lord. Again, what matters to God the most is how worthy we are. Amen. Si Lord dili bungol.
Jeremiah 33:3, ingon siya, call unto me and I will answer you. Maminaw siya. Pero lang, nagtanaw siya nato. Kung angayan ba ka sa imong gipangayo, kasaligan ba ka sa imong gihangyo. Kay bisag, dako kag pagtuo, kung di pa ta kasaligan, madaot ra man kipunta kung tubagon niya. No? Mao na igsuon nga, di lang ta mo complain, di ta mo reklamo, di sa ta mamugos. Si Lord igsuon, Diyos na. Si Lord dili bungol. Bisag kausar na siya sultian, kabaw na siya. So kabalo na ta, no? Karon nagtan-aw mo. If ever na ay nagtan-aw karon nga dugay nagkagsig inampo nya wa pa nahitabo. Pasalamati lang Ginoo. Amen. Good or bad, praise God. God is good all the time. Di mo pasabot nga wa gitubag ang imong pagampo. Di na maayo ang Ginoo. Maayo gyud po ng Ginoo kay wa pa niya gitugot kay kabalo siya nga basin makadaot, madaot ka na. Because He knows what's the best for us. Ang Ginoo kay baw sa unahan, ang atong makita sinugdan, apan ang Ginoo na kay baw sa unahan. Kay baw siya kung makadaot na nato or makaayo. Ug wala siya itugot igsuon nga sayop siya, sakto yun na siya. Diyos good siya. Amen. So again igsuon. Yes. Ingon ang pulong sa Ginoo nga when we pray, believe and you will receive. Tinuod na once mo ampo ta, tuuhan na to. Ug tungod ana kay ning ampo ta nya nituo, madawat nato. Pero kung wa pa nimo nadawat igsoon usa ka rason na basin dili pa ka angayan. Ayaw lang pamugos, mas stress ra ka. Ikaw ray kapuyon. Kung dili pasalamati ang Ginoo kay si Lord kabalo sa iyang gibuhat. Wa siya gitugot nga sayop siya. Si Lord timing lang. Kay balo siya mga igsoon nga ang timing, ang right time niya, the best for you na. Ayaw pamugos. Amen. Palangga ka sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word. Salamat Ginoo nga imong gipanumduman Lord nga di mo pasabot nga dako kay mig pagtuo. Mahitabo na ang amuang gipangayo kay nagtanaw ka sa among kasing-kasing. So Lord, I pray kung na may mga times nga nag-question nami, na may mga time nga nag-complain nami kay dugay na kay among prayer, pasaylua mi Ginoo. Pasaylua mi Lord. Kay sometimes madala mi sa imong emosyon, kay nagtanaw mi sa sitwasyon. Nagtanaw mi sa unanswered prayer. Pasaylo mi, Lord God. And right at this moment, Lord God, sugod karon, ikaw na'y magbuot, Ginoo. Bisag unsay may tabo namo, daygon ka namo, Ginoo. Salamat sa imong mensahe karon nga imo ming gitagitudluan, gitagaan mi nimo pagtulunan nga di ka namo pugson, nga na kay saktong panahon. O bisan unsa kadako sa mong pagtuo, basta di mi angayan, di pwede nga pugson ka namo Ginoo. So Lord, thank you sa imong pagtudlo namo kay kani nga mensahe mao ni hinungdan nga dili mi ma-stress Lord God kay pasalamatan ka namo, daigon ka namo bisan wala pa natubag ang among pagampo because kabalo mi Lord nga ang perfect timing ikaw nagkupot. Once dili nimo itugot, dili pa na right time. Kay dili pa mi siguro kasaligan or angayan. So Lord, salamat sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you for your presence. And as always, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers of this page, Lord God. I pray, continue to bless them. Unsa man ilahang mga gihambin karon nga kabalaka, problema, unsa man ilahang magipasan mga cross nga mga bugat na gyud kay Lord. Tabangi sila Ginoo. Walay problema nga di masulbad nimo. Ang pinakalisod namo nga problema, perting sa yun na nimo. Ang pinakadako namong problema, gamay kayo nimo Ginoo. So Lord God, I pray nga ikaw Ginoo mamuhat sa ilang kinabuhi. Ikaw maghatag dugang kusog sa mga nawad-ag paglaom na libog na Ginoo, na-depress na Lord, tagaig kalinaw. Tagaig paglaom ilang kasing-kasing that you are in complete control on what happened around them right now. Wala nimo sila pasagdi Ginoo. And right now, Lord God, I pray sa tanang mga viewers karon Lord, unsa man Ginoo ang ilang gikinahanglan karon, ilang gitinguha, ang ilang mga problema karon Lord, tagbuay ilang panginahanglan, tagaig solusyon ilang problema, tagaig kasulbaran Ginoo, ang nay mga balatian, tagaig kaayuhan Ginoo, nay na problema sa financial, tagaig financial breakthrough Ginoo, tanan naggusto makagawas sa mga makadaot nga bisyo, tagaig kagawasan. I declare deliverance in Jesus name, tanan Ginoo, kaluwasan sa tibuok pamilya sa pangalan ni Jesus. Lord,
ang area sa ilang kinabuhi karon nga naggusto sila, need nila nga hikapon nimo mamuhat ka, mulihok ka dihang dapita karon Lord God, in Jesus name. Palihok ka ang imong milagrosong kamot Ginoo sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. I believe, Lord God, you're the God of Moses, the God of Isaac, the God of Abraham, the God of Peter, the God of Paul, and the same God whom we serve today. Still, you can do miracle even at this moment. So Lord, I declare miracles to all of the viewers right now. Milagro nga sigun sa ilang gikinahanglan, Lord God. Salamat Amahan, ining taknaa among dawaton ang milagro, dawaton namong kadaugan uban sa pagtuo, himua lamang ming kapiyalan ug angayan. Mao kini ang among pag-ampo Amahan, amo kining gipangayo ug gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Sakto. So that's all for tonight mga igsoon. Pasensya na nga wala kay ko nag-shout out unya, wala kay ko nagdugay kay mao lagi ni dali ba no. So manglakaw mi ron igsoon. Natay, actually, ang funeral service mag-start 8 p.m. Pagbantay lang mo kay basin mag-live ko. Basta maka-wifi ta dito ba. Unya, mugikan mi 7:30. No, hapit na. Giuna mo na ko, di ba? Palangga kay tamo. No, so, this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory and honor belongs to God alone. Walay ako igsoon. Tanan sa Ginoo. It's all about Him. And, again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page aron mabless pud sila. Unya after this ako ni siyang i-download, nya i-upload na ko sa tong YouTube channel nga ang link nasa caption ani nga live nya i-subscribe lang Ferreira Igsoon. Salamat kay sa mga subscriber sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel ug sa kani bag-o na to nga page Mabungahong Kristohanon 2.0 na natay mga subscribers. Thank you kayo. Ako nang gi-appreciate sa mga star senders. Salamat kayo. God bless you more. And again Igsoon, I pray nga sa itong pagpangatulog karon ubanan tas Ginoo ang iyang presensya mag-uban ka nato para safe and sound ta inigmata. Amen. Ug sa tanang mga OFW nga nagtan-aw karon, I believe ang uban nyo diha adlawan ro no. Ako nagaampo nga ubanan mo sa Ginoo, bantayan mo, tagaan mo mayong panglawas kanunay ug tanang buhat sa inyong kamot panalanginan paboran sa Ginoo. In Jesus name. Okay? See you next time mga igsoon. Tomorrow makalugar ko, dili lang ko musaad basta makalugar ko. Ay, murag busy ugma. Pero amaning kamot ko basta na kayo nakbakanti ko igsoon automatic na mag-live ta, no? So that's all for tonight. Ampo, amping, abante ta para sa kamayan. Sige no, see you next time. Good night everyone.